ang gidawat sa 10 Offers Brigade sa pagbisita niini sa Mati City, Davao Oriental. Karundang Bobby, ihandos mo! Mainitong gidawa sa 101st Infantry Pag-asa Brigade ang mga membro sa Tri-Major for Peace and Alliance in Mindanao Tropa atol sa usa ka courtesy call kang Brigadier General Vince James D. Bantilan, Commander sa 101st Brigade sa pulianan nini sa Pag-asa Troopers sa Barangay Don Martin, Marundan, Mati City, Davao Oriental niadtong Pebrero 7, 2026. Atol sa pagbisita tuod sa tropa ang ilang padayong commitment isip dugay na nakasaligan kauban sa 101st Brigade ilabi na sa mga information ug advocacy campaign nga nakatampo sa malampusang pagpatuma sa security operations. Gipasaybig sa organisasyon ang ilang halapad nga platform sa Mindanao inulan ng dalan sa peace advocacy, pagsumpo sa misinformation, pagbalapad sa kaibalo sa publiko nga mga paningkamot nga makatapos sa nakalapusa sa kalinaw pagpugong sa pagbalik sa armadong panagbangi. May payag si General Bantilan sa iyang dako pasalamat sa walay hunong nga suporta sa tropa sa Philippine Army o ilang kritikan nga papel sa media sa pagulma sa may kahibalo nga diskurso sa publiko. Pagsumpo sa fake news ug misinformation, pagbalikan sa sa komunidad o pagdani sa kalingon sa kahimtang pinagis na responsable pagbalita ug pagpakailap sa kasayuran, iyang gipasid nga ang hugot nga media military particip sa kalabusan sa peace building initiative o bidasan na ako sa piling nga magpadayan sa batok sa bakak ug sayop nga impormasyon. Gitambungan pagbisita sa mga key staff officers sa 101st Brigade ug nagpasiugda sa padayong operasyon ng kamot sa unit sa pagmingkana sa kalinaw sulod sa ilang area of responsibility. Gipakita usab nini ang kahimengganang papel sa media organization isip extra tigong kauban o ibaran ng stakeholder na pagpanisubli ng positibong kalinaw pinagi sa panagiusang responsibilidad ug kolaborasyon. Para sa Radyo Ronda Southern Mindanao, kini si Bobby Berceros reporting. Okay, daghang salamat karundang Bobby Berceros.